Nagpasidaan ang usa ka industry group nga nagkalisod karon ang mga lokal nga mag-uuma tungod sa pagkahulog sa presyo sa humay sa 8 pesos ngadto sa 12 pesos kada kilo sa mga probinsya sa Bulacan, Nueva Ecija ug Pangasinan, ubos sa production cost nga 13 pesos kada kilo. Matud ni Sinag Executive Director Jason Kainglit, mas grabe pa ang kahimtang sa ubang lugar diin adunay report sa Mindanao. Ang humay gipalit na lang sa 7 pesos kada kilo. Ang mga rice millers gipalit ang humay sa pinakataas sa presyo nga 15 pesos kada kilo tungod sa barato nga imported rice nga may landed cost nga 26 pesos ngadto sa 28 pesos kada kilo. Gibutyag sab ni Kainglit nga samtang ang programa sa gobyerno nga 20 pesos kada kilo nga bugas nakapahimulo sa mga konsumidor, kinahanglan nga hatagan usab og patas ang presyo ang mga mag-uuma sa ilang humay. Sa laing bahin, giingon sa Department of Agriculture nga dili angay gamiton nga rason sa mga traders ang 20 pesos kada kilo nga rice program aron baratuhon ang pagpalit sa humay. Sumala ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, gipalit sa National Food Authority kon NFA ang humay sa 24 pesos kada kilo ug kini gisubsidyohan sa gobyerno mao nga dili kini angay gamiton nga basihan sa pagpabarato sa farm gate price. Sa pagkakaron, ang 20 pesos kada kilo nga bugas gibaligya na sa 94 ka kadiwa sites sa tibok nasod gawa sa dole sites alang sa minimum wage earners. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugan sa pagartod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!